Mangaway dyan. Yan ay manok lagi mahulog dana. Sa iti-iti nito. Oh no! Yo, putong kuat. No, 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 no. Oh no! Mana? Hey guys, ini abad na vlog. Luta kay hindi up.
papuutan kayo mga wa ng lamok. Tagsaran ni mahiluan guys. Pinilagay na sa trabaho. Ala, panilhigyan ni ka. Sa kay magkuha pa ko buhi kay arong puot. Adto na po ko sa manok. Tanawon sa tong manok. Yuhuu! Tik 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 tik. Tik tik. Tik tik. Nanagan man sila. No, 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 no. Nanagan man. No, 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 Hindi ka naman. Kaon mo ba? Uy, tik. Ay, akong mga piso guys. Nagmay pa. Ano nang ilain ni og naanan po ilaing piso. Tik tik. Tik tik tik. Lopik mo barang isa. Uy, doon na mo. Kret, tik tik tik. Mahadlok og tao ning uban mga ihas. Duol. Og di mo duol, di kakaon. Doon na. Tik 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 tik.